981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Tundoyano Sr. alias Veritas. Okay, mag-aubang gyapon nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Sa gawas, si kasamang Rinaldo Cuenca, ugusab si Kion Ilumbare. Atong pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong station manager, ang atong amahan dinhi sa istasyon, si kasama ang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Sa gyapon ako moingon, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 24 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2019. Pila na lang kaadlaw ato na usab nga sa ulugon ang atong pinakakikulat, no? Matag Disyembre, ang adlaw natawhan sa atong Ginoo. Siguro sunod Domingo o sa sunod pagyod ato na usab mahisgutan ang maong isyu mahitungod sa Christmas kanang Disyembre 25 kay naputos po na siya og kontrobersya. No, diya sa atong pagtuo mo manggani ang uban dili mo duyog, no, dili makighiusa nato sa maong pagsaulog tungod sa maong mga isyu nga sa ilang kaugalingon siguro wala pa ma-resolve, wala pa matagaig katinawan, katubagan, mao na nga padayon sila sa maong baruganan sa ilang dili pagsupak sa maong sa pagsupak, no, sa maong kasaulugan. Okay, no, sa atong panahon, sa di pa ta mo padayon nato, di pa nato ipadayon tong atong tema. Ato sang kinibang lantaon kining unsa ning nahitabo nato ron sa kining pagtuo ginamit ning balaang kasulatan. Sa atong panahon karon, no, sa atong obserbasyon nawala na gyud ba ang unsa gyud ang matuod nga bili o matuod gayud nga kagamitan niining Biblia. Ang buot na itong ipasabot, atong tanawon sa o i-check kung ang atong panglantaw niining Biblia o unsaon ni siya paggamit. Kay kung mapakyas ta sa pag huna-huna, mapakyas ta sa pag kanabang puyo niining unsaon ning Biblia, mahimo pod nga kining Biblia mahimo na hinong instrumento sa dili maayo. Particular ang buot nato ipasabot kanang dibisyon panagbahin-bahin. Di ba? No, wa mo mahibong, ana, wala mo matingala. Ngano nga usara man untay Biblia pero pagka
nagkadaiyang pundok ang nagamit ni ini. Wala maghiusa diya sa pagsabot. Divided. O nakasiguro ta nga dili gyud na mao'y tinguha sa Ginoo. Hinoon na ay verse o na ay tudling sa Biblia nga nag-ingon nga maayo ra usab nga nabahin aron maila og asa ang tinuod. Maayo ra usab nga nabahin aron maila nga asa gyud ang tinuod. Gani kanang pulong nga nag-ingon maayo ra usab nga nabahin aron makita o maila og asa ang tinuod. So kung moingon po ka nga, uy, sakto gyud ining panagbahin, dili pod kay ang statement nag-ingon man maayo raw sab nga nabahin aron makita ang asa ang tinuod. Sa ato pa na gyud tinuod. Makita nimo ang tinuod taliwala aning pagkabahin ron. So diha man gud ta mo focus sa tinuod. Kay usara man gyud tinuod. Kay sa lohika usara may Dios. Sa ato pa usara po'y tinuod, di ba? Usa ang Dios, usa ray tinuod. Then kung mag-iskot po kag pagtuo, usa ra pa'y pagtuo. Si Pablo mo'y nag-ingon ana sa Efeso 4:4 hangtod sa 5, di ba? Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Usa ra gyud. Pero nganong nadaghan naman eh. Niya ang uban ila pagaling i-justify ila pang kana bang himuong insakto, himuong adunay ingnon talang rason ang panagbahin-bahin. Labi na nga ang ilang mga grupo, ang ilang mga tinuhuan, awahira ng himugso o nadaghan, ang uban mo dipin sa pagani anang panagbahin-bahin, which is dili man na maog yung ebanghelyo ni Kristo, di ba? Unsa may giingon ni Kristo sa Juan 17:11, amahan mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. O particular kayo ang Ginoo og usa ka pagtuo, usa ka lawas, usa ka simbahan, usa ka iglesia. Kay usa ra man gyud ka iglesia o simbahan ang gitukod ni Kristo. Na mabasa nato sa Mateo 16:18. Wala man unsa maingon siya usa ra ang iglesia, pero masabot kay sa pag-ingon niya ni Pedro, sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia, no, sa atong hubad karon kumon simbahan. Tukuron ko ang akong simbahan, singular, no, ako dili daghan. Pero naunsa na ba di nga nadaghan man eh? Hinoon na rapod sa Biblia gipasidan anta gipahibaw na tangdaan nga do na manggoy manungha nga mga false preachers. O kana bang dili tinuod nga magtutudlo aning Biblia. Nagtudlo og Biblia pero dili di ay tinuod nga magtutudlo. So mga kanang gitawag na tughuwad. Nya kini ra bang pag-ila nato sa false teachers, dili ra ba gyud ta kayo maka-recognize ani kung dili nato ni susihon pagayo. Kay kini mga false teachers, makalimbong mo po ni, makauwat mo po ni siya, di ba? Diya sa Roma 16, atong tanawon ra gud unsa kayo ilhanan anang mga false teachers. Dili ra ba ni ingon nga dayag nga makita sila nga false teachers? Mamulong ni nga maayo usab, di ba? Tanawon ra gud nato dinhi no sa Roma 16 nato sugdon. Dayon ilawas nato 17. Unsa may mabasa nato dinhi no? Giingon diri sa Roma 16:16. Pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo no sa komuna ni nga hubad, pero sa mga unang hubad ani tanang iglesia ni Kristo. Tingali mo ingon sila ang uban nga anong giusob naman na ninyo biritas imbis tanang iglesia ni Kristo nya giusob naman na ninyo sa inyong hubad dun sa Biblia tanang simbahan ni Kristo. Now ang pag-translate God wala man ta ibawal no, wala gidili ang pag-translate no. Gani sa in English church ang uban gani gahubad og assembly basta nagtumbok og katawhan. Ug usa pa nganong sa bag-ong hubad nato karon, ang bag-o natong hubad karon gisulayan og unsa ang wika, unsa ang pinulungan sa usa ka dapit hubaron sa ila pong kaugalingong pinulungan. Kay kana agong termino o pulong iglesia dili man gyud na siya lunsayng mga Cebuano ang gagabaana o
o mga Pilipino. Kanang pulong o terminolohiyang iglesia, hinuwaman nato na sa mga katsila. Di ba? Kinat sila ng pulong iglesia. Mo naman gunay na anda na to, iglesia sa Diyos o iglesia ni Kristo. Pero kung atong hubaron sa ato yung kaugalingong creation, atong pinulungan, pwede ni siya og katilingban. Pero ang nakita nato sa common nga hubad ron simbahan. Pero maura na konsapton. Dili na unta nato na lalison ba? Translation lang na, no? Gihubad sa atong pinulungan kaugalingon mao na simbahan, no? Namang ginungutanan ako nganong giusab man na ninyo birita sa common hubad. Aron mulikay mo anang iglesia ni Kristo? Dili, wa ta mulikay. Ato lang gihubad sa kaugalingon na natong pinulungan. Okay, kana laging pulong iglesia, kinat sila na, no? Kinat sila. Pero maura na sabton, simbahan ni Kristo o iglesia ni Kristo. Pero dili ni iglesia ni Kristo nga nagsugod ni adtong 1914. Di ba? Kay kini lang pagkasulatan ni Apostol Pablo, sulat niya ni adtong una pang siglo, first century. Sa ato pa ang matuod nga iglesia ni Kristo nataon na wala pa ang 1914, awahin na ng 1914. Mo bitaw kanang uban mauwat kay angalan na sa Biblia. Pero kung subayon kung mao ba na ang tinuod nga iglesia ni Kristo, dili biya. No, kay kanang iglesia ni Kristo nato ron nga hayag kay klaro kay na ilang kanang ilang name tag diha gibutang gyud sa atubangan simbahan, iglesia ni Kristo. Na kung dili ta magsusi unsa gyud ang tinuod nga iglesia ni Kristo, mauwat biya ta ana. Moingon ta nga apil ta diri kay iglesia ni Kristo mao nay naa sa Biblia. Pero kung subayon kung mao ba gyud ang tinuod nga iglesia ni Kristo, dili biya. Okay, ato biyang subayon kanus nagsugod ang tinuod nga iglesia ni Kristo diha sa Biblia o kinsay nagsugod. Mao man na. Pag susi nato kay ugoy kining iglesia ni Kristo sa 1940 ni tungha ni himugso, dili man day ni mao ang gisugdan ni Kristo, no? Dugay na kaayo. Nasugdan ni Kristo ang iyang iglesia, wala pa ang 1914, di ba? Asa naman din itong iglesia ni Kristo niadtong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, unya na ay iglesia ni Kristo nga nitumaw lang og 1914. Nawala, no? Nga kung basahon na ba ang Mateo 28:19-20, ato na bagyong masabot nga ang iglesia ni Kristo, sukad masugdi ni Kristo, ang iglesia ni Kristong tinuod magpadayon. Sa to pa, dili mawala ng tinuod nga iglesia ni Kristo. Dili mawala na. Sukad masugdi ni Kristo. Sa to pa, sukad masugdi ni Kristo ni atong unang siglo, ang iglesia ni Kristong tinuod na ana. Ikaduhang siglo na ana. Ikatulong nga siglo na hangtod sa atong tuig karon siging gatindog ng iglesia ni Kristong tinuod. Nasa Mateo 5 ba't nalimot ko particular, Mateo 5:14 o basta Mateo 5, kung wa gyud ko malimot sa maong verse, naa diha nalitok tong gihulagway ng gingharian ni Kristo o iglesia nga dili kuno matago. Ang kaharian ni Kristo gitawag pagaytog balay, na tukod kuno diha sa ibabaw sa kabungturan nga dili kini matago. Sa tupa kanunay kining makita natural. Si Kristo pa nagtukod og iglesia kay balo man siya nga ang tahas aning iyang iglesia manudlo si iyang gitudlo. Magtudlo unsay moral, magtudlo unsay Dios, unsay kamatuoran. So alang-alang mutugot pa siya mahanaw na. So dili matagaan og kahigayunan ang kalibutan nga masayod unsa ang kamatuoran, no? Kung musugot siya nga mawala ning iglesia ang gitukod niyang nga iglesia nga mo'y mutudlo. So mao na nga gipadala niya ang Holy Spirit, no, para nga masiguro gyud nga ang mga pagtulunan ani dili gyud masipyati, masayop, no, officially, no, dili na personal kay personally kanang iyang gipangsugo mahimong masayop na, no? Buot pasabot mahimong ang atong obispo o pari masayop sa ilang personal nga refleksyon, sa ilang mga pangagpas unsa ang pagtuo, pero officially dili sila masayop. When we say officially, katong pagtulunan ba nga resulta sa giya sa espiritu, pero sa aning Biblia god moingon man gud ang uban nga kanang inyong pagtulunan sa Katoliko nga dili masayop ang simbahan, dili masayop ang Santo Papa, binuang man na.
unsay dili masayop nga naa sa history nga na deklara gani nga naay pope nga labing kurap. Unya may kag dili masayop. Now, sa personal na kanagaling mo ingon kay tag ang simbahan dili masayop diha sa pagpanudlo officially. Referido na sa mga pagtulunan nga resulta sa giya sa Espiritu Santo. Kay ang tahas gud sa Espiritu Santo mao man ang mugiya sa iglesia nga dili masayop diha sa pagpanudlo officially ha, no? Pero sa aning Biblia kung moingon ka nga ang mga apostol masayop officially, nya nganong nituo man ta aning Biblia? Kining sulat ni Marcos, sulat ni Pedro, sulat ni Juan, sulat ni Pablo. Kung moingon ka nga masayop na sila officially, masayop sila officially. Na dili na lang ta mutuo ani kay di man di kasaligan ni ilang sinulat kay mga tao ra man na sila. Nganong moingon man ta nga mutuo ta? Moingon man dayon ta nga kay sila gigiyahan sila sa espiritu nga makasuwat ana og pagtulunan nga para sa kaluwasan. In other word, officially, no? Resulta sa giya sa Espiritu Santo o sa protection, dili gyud sila makatudlo officially og mga dili maayo, no? Pero personally, may masayop sila. Di ba? Magklaruhan na ilang daan na. Naay protection ang Holy Spirit nga officially sa mga pagtulunan nga makaluwas, mga pagtulunan sa moral, no? Kay kanang moral mo na magtudlo na ito kung unsay sala unsay dili. Di ba? Mao na nga si Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. No, kung masayop nganong nag-ingon man siya na. Mao na nga bantay mo mga igsoon usa sa ilhanan sa mga false teachers kan ang galing mo ingon nga ang simbahan kuno ni Kristo makatudlo officially og sayop dili gyud na mao to nga na apostate. Di ba naay relihiyon ron nga nagtudlo nga ang iglesia kuno nga gisugdan ni Kristo kumpleto o tibuok nga natalikod kanang gitawag nilag total apostasy. Sa akong hibaw-an ang INC ni Felix Manalo ug kanang Mormons mao na klaro dayag ay nanudloan ng total apostasy. Kini kunong sa kung moadto ka sa iglesia ni Kristo, magpasalamat ang dili sila mosupak nga kining pundok nga Katoliko mao gyud ang original nga gisugdan ni Kristo. Pero nganong gibiyaan nila naghimo sila ila kay nawala na kuno ang pagkatinuod kay kumpleto man kuno nga natalikod ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang iglesia ni Kristo kunong tinuod ni adtong unang siglo nawala, nahimong Katolisismo ug mao na ni karon kining Roman Catholic Church. So kay dili naman ni tinuod, so dili kuno ni iglesia ni Kristo, dili na mo mga igsuon. Kay maguba ang logic. Tinuod ang ilang pag-ingon nga ang iglesia ni Kristo nahimong Katolisismo. Tinuod na. Pero kung nahimo ang Katolisismo, dili na day sa iglesia ni Kristo. Rong reasoning man na. Di ba? Kay akong kaugalingon bitaw, ang ako gyung unang description Silbert. Dayon nahimo pug kong Bobby kay gitawag man ko as my nickname Bobby. Nawala na ba akong pagka Silbert sa diyang nahimo kong Bobby kay gitawag kong Bobby? Wala. Si Silbert ug si Bobby usa na katao. Di ba? Sa dihang gitawag na po kog Veritas kay mahilig kog butyag tinuod kay kanang Veritas god Latin word na siya sa truth nga pulong o kamatuoran. Sa dihang gitawag na po kog Veritas nawala na ba akong pagka Silbert ug pagka Bobby sa dihang gitawag kog Veritas? No. Si Silbert, si Bobby, si Veritas usara lain-lain lang akong katawagan. Bisan man gani si Pablo Dias Biblia, lain-lain man niyang tawag sa usa ka iglesia, naay bersikulo nga masabot nato nga gitawag niyang iglesia ni Kristo. Kini Roma 16:16. Di ba? Naapoy bersikulo nga gitawag niya ang iglesyang gitukod ni Kristo og iglesia ng Dios o iglesia sa Dios. Unang Korinto 1:2, buhat 20:28 sa King James Version og sa uban pang hubad, no? Labi na gibase sa Greek, no? Di ba? Mga natao pag-usab ang kuan din gitawag pog mga Kristiyano, no? Dito sa Antioch dito unang natawag og Kristiyano o Christians ang iglesia ni Kristong tinuod. So lain-lain ang description, di ba? Now, ngano nga ang iglesia ni Kristong tinuod Katoliko pod kay gitawag magkatoliko ni adtong mga 110 AD, no, sa sulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, no? Gitawag mo pod siya Catholic sa to pa universal lukop, no? Okay, ang iglesia ni Kristo god nga gitukod, no, pang tibuok kalibutan man mao na nga Catholic o universal.
Aron matuman po itong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios hinganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, no? For all nations sa usa ka pulong sa in English universal, no? Sa Griego mao na mo lutaw ng pulong Katoliko. Kinahanglan matuman na. Gani katong Marcos 11:17 nga ang gigamit nga pulong dito pagtawag sa balay kato pa ang templo sa mga Hudiyo. Ang balay ko no sa Dios, ang templo sa mga Hudiyo to gilitok ni Kristo. Gitawag og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Matud pa sa pipila ka mga exegetes aning Biblia, prophetic kuno to. Prophetic kay dili gito actually gipasabot ni Kristo nga ang templo sa mga Hudiyo ang gipasabot tungod kay gilitok niya templo sa mga Hudiyo katubang gihimong merkado sa mga tao ba nga nasuko siya kay nganong gihimong merkado wala nila tahura. Then ingon din siya di ba nasulat man na nga ang balay sa Dios pagahinganlan kining balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Kana kunong pulong alang sa tanang kanasuran diha prophetic na unsay mahitabo sa tinuoang Hudiyo nga dili ni magsigirag para sa mga Hudiyo. Kay katong tinuan sa mga Hudiyo god exclusive ra to para nila. Isipon man galing mahugaw ng hintil, di ba? Pero pag ingon ni Kristo nga ang templo o balay sa Dios tawgon kining alang sa tanang kanasuran ang gipasabot sa Ginoo diha unsay mahitaboan ni ugma damlag. Kay katong templo o katawhang Hudiyo o religion nga Hudiyo para raman to nila sa tupa i-transform ni himuoning dili lang para sa mga Hudiyo. Himuoning para sa tanan. Sa tupa dili lang kay para sa mga Hudiyo. Unya asa man na natuman, mauning Iglesia Katolika. Kaya ang Iglesia Katolika pang tanan man Gani sa kaon tanan pod wa na gipihig kay mao lagi na ang universal religion ni Jesus. Langkob. Di ba? Nakaron mga igsuon dili nako ni ma-discuss og ayo unsaon ninyo pag-ila ning mga false teachers kay matud pa din no sa Roma 16:16 mao naman to gibasa na nato pag pangumustahay kamo pinagi sa inigsuon nga halok nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo o iglesia ni Kristo. Ang Katoliko ra po niya kaya dito ni adto sa unang siglo. Wahi naman guni siya natawag og Katoliko. Siya dihang nagsugod-sugod ng yang pagkailap, no? Di ba? Diri sa bersikulo 17 usa ni kailhanan no sa mga false teachers og asa mo na tunong diha no giingon ni Pablo diri sa Roma 16:17 hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin og mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtuluan nga inyong nadawat no di man niha ang giingnan ni Pablo ani ang iglesia ni Kristo ni didto sa Roma nga kung atong subayon mao man ni ang history sa Katoliko kay di ba ang Katoliko ang sugod yun sa Grolier giingon Jerusalem pero niabot sa Roma niabot sa Espanya ug mituyok sa tibuok kalibutan unya ang taga Roma gyud mo'y giingnan ani hanginoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tawo nga mubahin-bahin og musamo kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat no ilang nadawat dito sa Roma naon sa may pagtuo nga niabot sa Roma di ba mo maning Katolisismo ang pagtuo ko nung niabot sa Roma bantay ta kinsa ng mga tawo musupak ana mo giingon ni Pablo dire sa 18 kay ang nagbuhat niini mga butanga wala sa tinud-anay mag-alagad ni Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog gilimbunga nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog sa tupa kining mga false teachers day mayo po ni mamulong. Siyempre unsaon nila pagkabig og tao kung di sila maayo mamulong mao na nga bantay gadaan ang maayo mamulong ron aning Biblia. Pero ako sa naman no kining galing mensahero gali nga magwali maayo kay mamulong unya ang resulta sa wali mo mabahin-bahin mudaghan ning pundok kana usa nas ilhanan sa dili matuod nga teachers. Kay ang matuod nga teachers usahon ta sa kadtog yung gisugdan ni Kristo. So kung naagali magtudlo bisan pag kung sa kamaing laki mo tudlo unya ang resulta siya ang wali mudaghan ano ng pundok mudaghan anong relihiyon kana mo na timaan sa dili tinuod nga teachers. Ano man, nganong iyamang bahin-bahinon
ang katawhan ni Kristo nga usa ra man ni pagsugod ni Kristo. Kwarta man gud veritas, no, di man gud mo puntas mga pare o di man gud mo punta nila kung magsige lang sila kuyog sa mga pare, no. Di magpabilin sila sa Katoliko, dili maila nang mga halad. So may ning maghimugla ato pa negosyo. Wanam day kung panahon, no, ato ning padayon sa sunod, no. Domingo o karong hapon ay kalimti ang sangka, makaapil ta o kanang karong gabi, no, sa grupo sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi. Okay, wala naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, atong obispo, atong mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. SBR Tatak RMN. Tayo po. Semalin. Hapon na fresh gihapon ka. Agoy! Baho ka sa anit. Baho nga anit. Pag new Head and Shoulders na, kada adlaw. Aron makigon, presko nga anit. Semalin, presko nakagumot maskik sa hapon. O sa duol. New Head and Shoulders for 100% dander-free hair. No visible flakes with regular use. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura, ang bango. Sakura, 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 blooming ang labada ko. Bright Sakura, Sakura. Ang Pride may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Bright Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong kami sa mga misis. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa? Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Ang galing-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa. At sa